Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Maong subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Demonyo kay ka. Nagsipok, nagmaayo ang akong oni mo, maong mag-iyahay ta. Anjali, Osa! Napakaidugang og sulti? Sige, tingba na. Kay mauna ni ang katapusan akong panahon din eh. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Anjali, sorry. Sorry kay kung na-offend ka, ha? Pulos na magod komedya ng ako, good? Ayaw ko lang kapikon. Sorry na, please. Oh, sa may mong gusto nga... Mapahawa lagi ko din eh. Kay gusto ko mag-inusara. Anjali, Mangita na sa kaglaing problema. Oh, Kamu ba? Murag yung mga gagoy, eh. Murag yung mga bata ko ibuot. Ako na lagi mas stress ninyo. Kalaming buhangon ang inyong mga uo, eh. Marika na mo, eh. Marika mo. Kaya nagpaabot ang grasya, gabaan pa mo. Anjali, na. Promise. Gikan rong orasa og hangtod sa hangtod. Dili nagi ko mangulit nimo. Sorry. Sweetheart, ayaw nagkasuko, please. Pero, okay nagpasuko ka kay masamot may nung kagagwapa. Baby, kisan, baby. Love you so much. Tawa lagi ka. Yay. sakit. Sakit yun. Oh, sorry. Sorry Sige. Pero, di ba nga kamuban? Ako lang mula ka orang masimba. Dili ko masugot. Ha? Gikan karon. Dili na ko gusto mo lakaw kang hawa ko. Muuban ko. Oh. I love you, baby. Sige. Pagandam na, okay? Kausik sa oras. Dad, wala problema. Ha? Naulian na. Muuban ko na siya simba. Good. Ikaw gina ang ikinahanglan sa kong anak ron ni. Oo nga, palihog. Ampingi siya. Mahala. Karon pa ko magpasalamat og dako sa Ginoo nga sa katapusan nakakita na gyud si Nadine og gustong tao para niya. Akong isalig nimo ang kapalaran sa kong anak ron ni. Ug salamat nga miabot ka sa iyang kinabuhi. Kay nagkinahanglan gyud si Nadine og tao nga parehas nimo nga makamaong mo am-am og mosabot niya. Salamat. Di na ko mag-uul kung... Oh my God. Ayaw na karon, please. Hatagi una ko igong higayon nga masaksiyan ako nga mahimutang na gyud siya din. Ingon man, hatagi kong higayon aron akong ikapakita sa tanang tao nga ako nayatakan nga magkamao di akong mag-usap. Imong gibuka ang akong mga mata sa kamatuoran na nagkinahanglan di ako sa imong gabay. Sa imong kaom, sa panahon nga hapit na ginunta mahigpit nga kawadaan sa mayong pangunahuna si Nadine. Imo siyang kiluwas, kiayo, tungkol sa kinasingkasing na kong pag-ampo ni mo. Maong, malipayo na niya kong bubiya nining kalibutan na, Diyos ko. Salamat sa pamahaw karon. Ug sa umaabot pa nga mga adlaw ha. Noon sa ka, oy? Pwede ta mag-istorya? Why not? Suko man gani kung di ka maki-istorya na ako. May gisaan na ka ha. Tingalig na limot ka. Ay, sorry. Dili naman ako mangumedya. Okay ra magunang komedya kung dili lang sa sobra. Sige ha, masagugunin mong tikdol pa ni Rodney. Oh,
Mao din ay dili nimo gusto? Aw, sige, sige. Dili na ako makiskot ni Rodney. Ano sa ka siya mo apas? Ay, hello? Hello? Ako raw sa din eh. Wa, kaya mito pag-ingon ako kanus aka mo apas si Rodney. Mahadlok na kumulitok siya ngan. Oo, eh. Hala, uy. Asam dapitan ako ilugar ang akong kaugalingon, uy. Aron mahimuot ka na ako. Ha? Alimtiyo na itong imo na dungog. Kung paminawa ang lain akong isulti nimo. Oh, hain naman tos, Dax. Dax? Dax! Uy, day! Mura pa yung iniisip mo kaugalingon bahay, day. Uy! Kata ko ba di mo ba? Di na pwede i-text na lang. Kung di man mo makita ka sa palibot, kaya bag siya ok ka, minus kaya kata ko, day. Lingkod sa... Ang lingkod! Magsabot ang tarong ha, Chris. Saan sa man? Okay. Ni naman gid mi dinhi sa inyong bahay. Sige. Musugot ko nga ani na lang gid mo start dinhi. Pero in return, kinahanglan nga dili minimo did-an si Dax nga mulihok ug mutabang kun unsa may gimbuhaton sud ining baya. Bugti sad sa imong pagpapuyo namo dinhi ha. Or else, bayra na mo ang mga adlaw sa mong pag-start dinhi. Kay magamit baya mi sa tanang facilities, tubig, kuryente. Tanan tingali nga gituhoan nimo nga angay na mo gamito ni Dax. Imo ra gyung ihatag kay maikog ka. Unya, kay labaw pa man sa mi maikog. Kay wa man mi maanad nga magtanga lang. Mao nga pasagdigid mi nga manglihok mi dinhi, okay? Baya, uy. Anong kwintahon pa magina? Ha? Ako'y nagdaan ninyo dinhi. Wa man kun mo manghangyo. Bisa na. Husto ang gisulti na din. Ay, mali! Nasa iyo pinuhon ko. Si Angeli ang phone ako ipasabot. Nga husto ang gisulti niya, Chris. Mawaron, husay ta din eh. Dawata lang iyang giingon mo, okay? Kumusta nakatuo di si Nadine? Gimingaw ka? Isuga ko din mo. Sukosad ka? Suko ka? Shut up, bayot. Tira sa ka. lang. Nangutana lang, uy. Kita mag-iyang sukton kung naunsa ng iyang nadin. Lupig pa may kita'y nagpantay. Paparts, na sa mga kawin, igor man kumituaw. Parehas pa sa itong ginoo ba sa iyang last word. Nagself-probe ako. Pero nadungog lang ninyo. Pero ato na ako i-address bisag hain ninyong duha, ni Dax. Naraman ta ninyong duha ba? Inyo ba ng tubagon o dili? Para siguro mo salga tag-istorya bisag wa tay labot. Or man na. Namura ka? Wa, nagisgot lang. Namo kay cellphone, wala gamitan na. Tawag ka ang imong nadin. Ano makaibaw kag nagginhawa pa ba? Eng. Mhm. Asa mo ka padung ang istorya? Ining ilang pag binayloay og mga pulong. Sa away ka ha? O sa Bertudazo? Oy, bayot buang. Ang darnasan ng imong buliboy ha. Abot ka magsag-asa ka lang na abot. Ay, batot po sa mga taong nagkasinabot ra. Ingon ba ang mga tao ko na nagkasinabot ra? Happy lang. O Ay, Dax. Kanindot yung tanaw na pulos nagtas nga kay pulos nagkatawa. Di ba okay kayo? Maong anak lang pero be good. Smile around the world will smile with you. Kanindot sa feelings. Tinuod na. Mituhot sa kong kasing-kasing ang wali sa pare. Nindot, unsa no, Dad? Oh, kalit na kong gibuang akong kaugalingon sa pagkatao ni Cain. Ang malditong igsoon ni Abel? Oh, Daddy? What's wrong with you? Nagkurog man ka.
Daddy? O siya mong gibag? Wa. Okay ra ko. Basig na kinahanglan ka og first air. Mga tutag beach dad. Saman. No! Dad! Daddy! Dad! Relax. Relax. Angeline! Wa na ko tuyo ah. Wa na ko tuyo ah. Anjali? Anjali? Wa na ko tuyo ah, Chris. Oh, relax. Naunsa man ka, eh? Baso ra man ko nang nabuak. Oh, pero I'm sure mahal na sa imong inahan. Labing siguro mahal sa imong inahan ang tanang butangan niya inining baya, di ba? Anjali, pero bang dakon man nimong issue, ha? Palanglit, sakyan tanang imong gisulti karon nga mahal na sa kong inahan at ang mga butang din, eh. So what? Oh, ato din ang ilisan aron mahimutan ka. Mao. Kung makareact ka dahil, no? Mura na kapatay kang tao. Maalo sa lang sa noon akong kabuhit mo. Kalimti ni, ha? Ha? Be, irog diha, be, kaya ito hipuso ni mga buak. Katingalig, matunog ka pa. Ako na. Ay, ako na ako lagi. na lagi. Ay, Ako lang, ako lang, Dax. Hoy! Papahawa ko na mong duha diya, B. Ako na mo hipos ini mga bildo. Aksyon na mong irgong, ha? Isuta mo rin sa ako. Bitay na pinatuwan. Aron mang butan. Sama niya, Dax, ay. Pulos yun mo, ay buot. Kalit naglalis. Unya, mga tawa. Okay pa mo? Okay na lang mong isuot sa Bintan Hospital. Aron batin ano yung mga utok. Hilom na, mama. Tawagan na imong na din, oy. Aron dili na kasaputon. Oo, humanya ni mo panawag si mong Rodney. Toilet sad. Dukirok. Wow! Speaking, ha? Good girl ka? Kaayo! Imong na din, buutan ba? Parehas mo mga bagagnaw. Wow! Imong Rodney, gwapo? Gimangaan ka? Oopso, Wala gid nabitin mo paniin na. adto no. Don't worry, Yamat, kay mau ba? mapadayon yung mapaminaw Mau ding, ang sumpay sa patay kay atong ka. drama. Kisay Kung ingon ayaw nimo. kalimot Oh, subscribe ako? sa atong Ano, YouTube sayop ako channel. sa akong gisulti? And you can follow us on Sayop our gyud. TikTok Kaya account. ko may nagsulti, Just ana, search o dili man Radio ako. Drama Bisaya. Kaya tanin mo, eh. Or click the Paingon-ingon link ka pa on nga the wa kay gusto description niya. below. Bidag kapila na ka binuangi, mubalik lang gihapon ka, tungod kay tanga ka. Gusto ka, tanga bitaw ko. Tinuod ang imong gisulti, oy, tanga ko, tanga. Mao nga sayop ning akong pag-exist ining kalibutana. Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sayop gyud. Kaya ko may nagsulti, ana, o dili man ako. Ay natanin mo, eh. Paingon-ingon ka pa nga wa kay gusto niya. Bidag kapila na ka binuangi, mubalik lang gihapon ka, tungod kay tanga ka. Gusto ka, tanga bitaw ko. Tinuod ang imong gisulti, oy, tanga ko, tanga. Mao nga sayop ning akong pag-exist ining kalibutana. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Sorry. No need to say sorry. Tungod kay wa gyud ka masayop sa imong gisulti nga tanga ko. Pero ay kabala ka, wa man ko masuko. Dili ko masuko. Kaya ako may nag-una-una. Ako ang angayan nga mangayog dispensa. No. Bugat og haet ra kayo ang po nga akong gilabay nimo. Mga dapat lang nga imo gitong tubagon. God for me. Sweetheart, please. Please, ay napagpunag hila ka. Yan ang hatod ka rin. Upa magit magbata si Daddy. Kalma lang, okay? Gipaniguro na sa doktor na to. Nga, it's good. Maong kalma na lang, okay? Bipahuway lang na si Daddy. Yan ang nahitabo man to gani ha. Unsa man ka kasuhito siya mga man. Concern ka sab siya yung kaayuhan. At least, ano na isab ni mong gimonitor ang health niya, di ba? Sobra na kayo siya ka-busy. Bisan ko tuap ako dito sa amo. Sa amo yung dapit uba niya. Dili man may mag-atubang dugay. Gawas lang kung doon ay problema. Kay maglisod na magod si Daddy og bahin siyang time. Kay mas gihatagan niya priority ang iyang mga negosyo. Wa naman gud si Mami. So,
In place ni mami nimo, ikaw ang tato ang angay mo tabang na ni daddy nimo. Wa ko'y amor sa iya mga trabaho. Usab di mo, laglag o pagwapa, pasiksik. So may gamit sa kwarta ni Daddy. Bao ba? Nilad ba? Pag igsulting una na, ha? Pero sa nasi muna una. No. Tigalig, na-stress na sad si daddy. Tungod na ako? Ikaw rin magkatubaga na. Tuog ko idea. Pero doon ako'y gustong i-correct kung willing kang maminan ako. Go ahead. Pag binuotan, kung magkisulti si daddy nimo, Oh. paminawa ang iyong mga pong. O ayaw siyang sukli, kay dako kay nag-ikatampo aron maguba ang niyang kasing-kasing. Akong usbon, ang ginikanan ang ngayon tahuron. Kay mas nahibaw sila kuno siya makaayo nato nga ilang mga anak. Kung may nakita magkambati sa kong kinaiya, si Daddy ang angay ni mong basulon og dili ako. Nga naman, Iguro man ko nagasunod sa iyang kinaiya. Nagtugang buutan kay na siya. Sagdi lang. Kay sultihan taon niya kaog unsa siya. Kay kunahimo man kong demonyo, kana tungod kay nagikan ko sa yawa. hoy, Joke. no wonder nga ma-stress ang imong amahan. Kay di bunyita gyud ka. Mao musibog ka? Ha? Biya na sa kunin mo? Para sa itong tao nga. Enough. Unungon tayo ng istorya, ha? Para di ka mapikon. I love you. Please, ayoko biya eh. Mamatay na dyan ko kung mawa ka. Dax, lain lagi akong gibati. Ha? Uy, ano to si Chris? Uy, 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 uy. Nga ba nangita mo kang Chris? Ako inom na dato ka sa doktor. Corny ra kay kaday. Kung di na magpakita tag concern ni mo, ha? Magpakita concern ni mo ang tao, dahil concern de. Dili man. Pero wa man ko kumaunsa. Gikulbaan lang kong maayo ganiya ba? Mao nga, kalit na kong nabuhian ang paso. Nakasaha lang hinuon ko. Pero, nakilig ka kay to the rescue man dayo ng imong dream boy, di ba? Kung tudo am good. Kay, mura mas kag, pertiba pa sa kagad ka-arte. Che? Unsa? Hoy, buntayin ang papa ni mo. Ano? Nasayop ko? Pwede magpakatotoo. Hibaw na kay rihok ni mo, girls. Basta di dayon ta mapansin sa tao nga gimahal nato sa tago. Kusog kayo magita tag paagi nga magpa-attract. Oy, sus! Makamao ko ana, oy. Kamao kay ko ana. Luma na kayo sistema, ha? Namasangil na ka ha? Excuse me, iha. Please, ayaw na lagi anang iyong pagpasuko-suko, eh. Kay halata na kayo ka. Tulak ng bibig. Kabig ng dibdib. Diyan na ka, oy. Kay manawag kong Rodney. Daddy? Careful, sweetheart. Isip pa ka natin. Nakamat ko na siya. Thank you, Lord. Good. Uto ka na ba? Kung sa iyong kagamanan sa Ginoo, ug unsa sad ka epektibo sa kinasing-kasing nga pag-ampo. Tungod sa iyong pagpangayo sa Ginoo nga luwason si daddy mo, anak, wa ka rin pakyasa. Ginungog ka sa Ginoo na din. No! Dali ka lang. Kaya ako tawag ng doktor. Relax lang, okay? Unsay problema? Nade ka diha. Karon lang. May problema ba? Nabalaka ko ni Rodney. Dili na ko siya makontak. Tingalig busy. Lain ang niya sa ako una-una. Tingalig giunsa na siya ni Nadine. Way taong gikadlo kantong imong bana maong linawan ang imong panghuna-una diha. Pero nalimot ay ka sa landline dito sa resort. Uy, gusto na ituod, no? Naduganggan yun ang akong katanga, no? Nalimot lang tungod sa kabisi sa hunahuna. Ingon pa nila ang kalimot ko no huwag gahom. Kumusta man ang imong minahal? Wa sa mood. Ha? Paita ning magmahal ta.
Kunya, way tugbang. Storyahi. Mura ganitong magkabuang kung makakita nimo. Buhi kay dugo. Lipay kay kaayo. Sure ka? Anong di man, naklaro man na. May tagtinuod na. Isulti man na niyag dili, diha nimo, pero imo nang nakita. Naipaw ko. May tagtinuod sa. Imo pa nang di-question? Nga magpakasal naman gani unta mo? Pero kalit lang kang midagan. Nga igo raman unta kung mitawag nimo. Huwag mo na'y gusto na akong pangayuan og tubag karon. Ha? And I hope, ya ang tinuod lang gid unta nga tubag ang akong mabati karon. Sorry ha. Sorry gid kaayo. Pero usahay no, makaboard ka. Why don't you shoot straight? Taas pa kay kag pasakali. Kanyahay ka ra. Kanyahay nga unsa. Ay, kakapoy ba, uy? Klaro ako na ito imong gisulti, be. Masa mo ito mong giingon nga pangayuan ni magtubag? Ah, okay. Nganong imo man kuno tong gibuhat? Ang unsa? Nganong imo man kong gitawag nga diha na ba unta to sa punto nga ako nagipangutana sa pare kung ako bang dawaton si Nadine nga mahimo na kong asawa. Nagmahay de ka? Imo kong gibasol? Sustay. Kasi basol. Nga man ganay ko'y hunong sa pagpasalamat sa Ginoo. Kay iyagi kong gigiyahan aron buhaton to. Pero unsa man nagpaluyo adto? Nganong imo magitong gipakgang isinaha? Ayaw pag binugo, uy. Oh. Kaluoy dong. Kaluoy o kahinugon nga maangkon ka lang sa wahinong ng babae ang nagtukmod na ako aron luwason ka. Oh, anong imo man kong gitutukan? Tungod kay naa sa imong huna-huna nga mortal sin tong akong gibuhat. Dili. Pwes, ay ko tanawag imong ana. Kay mag-guilty man sa nuon ta. Aha. Say Doon na patoy laing bugat nga rason kung nganong imo tong gisanta ang among kasal ni Nadine. Unsa no? oo. Unsa man? Tungod kay mahal ta kang amawa ka. Thank you. Thank you. Ay, buang, buang, uy, Thank you. buhi iko, uy, uy, buhi iko. Aray ko? Bastos ka, ha? Ha? Pero bang nagdakos man ka? Hello, unsa? Wa matoy trampas? Unsa? Imo gihatagan og daotang kahulugan ang akong gibuhat nga honest. Wa ba kitoy trampas? Kisa imong buangon. Ako? Angeli, please. Don't get me wrong. Friendly hug rin taon to, uy. Ahak. Uy. So, gilaing ito ni mo sabot? Di ba nabaguron nga ang usa ka friend makagako sa iyang friend kung malipay siya? Kinahanglan ba gid na nga ato nahatagan og bating kahulugan? Ha? Oh. Tungod kay dili na mo'y akong gipaabot gago. Angeli, Pihais ako, be. please. Ayaw ka suko na ako. Aron dili ko masuko. Sibat. Angeli. Kaong kag usab og kumo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.